Hello guys, good afternoon. Welcome to my channel. At si vlog. Karong hapon na di ako sabay sa maguwang. Kaya nag-arrange ko sa kanang kuan. Nag-arrange ko sa ang buhat nga floor mat. Kay mobalhin ko dire. Puhon sa December 8 para kuan diri ko sa silong kani may hanggi kuan arrange tapos na ko double deck diri na ko ibutang akong mabutang sa dito ko silong mag kuan matulog. So sista ang bay nga bati sa una lami na ron ayun madyo dining mag hugi og repair kay wala may tigbay na nabay gamay nga ang stock o kato yun maganda na basta magkugi makaagi bosa karon ako san bidang kay mojote man ko mojote tinapod ko ni ulit ako kaya agang cellphone na bilhin kaya mao na ni Money Mansion sa magawang nga ako na yung mapudya pa. Huwag salamat sa inyong pagtanaw. Magandang hapon. Pilipinas. Sista, darag imuhang darag gibahan sa una. Diba? Maganda na. Yun Amo sa ring tapunan. Sa Huwebes pohon jaog na ay mo abang di way problema to arag imong mid nanghinlo na dara among utang gitaptan na mo ag bidaot og ingana na dara dami na oy limpyo na di ka magmahay sa imong na double deck ingos nuel og ilabag ba rin nga depende naman sa pagsipag to limpyo na see tingnan mo yung ilam sa lababo yun lamig na na pa yung mga batang-batang nga hindi na ho ilabay kay mga kahoy mga pataw dapat dari sa mi kay mag-observe lagi mi dani saan ni wana ba nito muto kay da kan na muto nang gibatangan og kuan simento arit lami na tin yon lami na di na nga mag kuan lahi na sa una ani na higda ate guli ini guli ni mo puhon ari na ta kay batangan hag aircon see?